Pero makaigsunan doon nagingon sa Bible ba nga ingon si Jesus nga kung giatiman niya ang mga langgam nga wa nagtanom, unsa pa ka ang tao nga mas bililhon patas langgam. Anya gani mingon si Jesus nga ayaw kamo kaguol kabalakaon sa iyong kanon, sa iyong imnon, sa iyong ibiste. Tungod kay ang Dios doon na siya kahangawa nato. Mas concern siya nato. Sa tawhanong pagbati dili kalikayan maingon ta nga natay kabalaka. Pero mas maayong musalig tas pulong sa Ginoo. Kaya nagsulti siya man, ang Dios man nga gamhanan, Dios man nga source sa tanan, tag-iyas kinabuhi. So diri makita ang kining paglihok sa tong pagtuo. So ako mudasig kanimo, tinuod man nga sa tawhanon nato nga kondisyon natay kabalakag pagbati. Pero mas nindot kaayo nga mas batunan nimo yang pulong. Mao ni pinakalisod kay sa tao kung wa tay pulong, kay kung naay kabalaka, malupig yun ta, maluya yun ka. Pag naay problema, naay mga challenges, maluya ta. So ako mudasig nimo nga basahin mong Bible, i-claim ang saad sa Ginoo, i-meditate ang pulong sa Ginoo, kay saad na ni God na dili na to ibulag sa tong baba ang yang pulong, ang balaod. Pamalundungan na to adlaw gabi at tungod niya na makabaton ka sa maong kauswagan. Labaw sa tanan muswag ang imong espirituhanon nga estado, imong pagtuo, ang imong prayer life, ang imong confidence sa Ginoo sa pag-alagad, nga damor kang mudidikit. Tungod kay masinati nimo ang Ginoo sa iyang mga pulong kung kita musalig, kung manugyan ta sa iyang saad, sa iyang pulong, diya ta nga mukuha og kusog ba. Himuon na tong inspirasyon ang pulong sa Ginoo. So nini nga kabuntagon hinaot kong karong panahon na labi na karon. Ayaw lang kayo sige og paminawa ng madunggan nimo sa social media, madunggan nimo sa imong silingan, mga kaila. Mas maayo nga paminawon nato kanunay ang unsay gisulti sa Ginoo. Kay kining kalisdanan, kining krisis, propesya namin nidaan sa Bible, doon na prediction na ng Bible nga mabot ang panahon, ang malisod nga kapanahonan moabot. Subusa kung mudasig kanimo, himo ang inspirasyon ng pulong ni Jesus. Kaya diya ta mahimong kusgan, diya ta makapadayon, diya ta makalahutay ug makaabanti ta. So salamat og dalaygon ng Dios, ang Dios magapanalangin nimo. Maayong adlaw.